salop sa adlaw, uban sa pagpaminaw sa huni sa mga kahanginan. Ang kalipay o kasadya walay tinutuban. Busa, sa pagpamatuod nining tanan, adunay kabilin ang lapyahan. Nabuot na mong ipasundayag kaninyong tanan. Aniya na, gikan sa may labing taas nga lapyahan sa probinsya sa Suko, ang ika-23 nga hugpong, ang pista sa lapyahan sa lungsod sa San Remigio. Aviva! Uban sa panagoy sa hangin, ug sa adlaw nga naglagiting, ang matinaw nga kadagatan, ipasigabot ang lapyahan. Ala! Asa ko? Kuya, kuya! Nabangsa mo! Anian ang mga langyaw, dala ang mga produkto. Nahibong sintro, kinlapyahan pa ng tagbo sa katawhan. Agay! Guru di ay. Hala, bukog. Hala, banga. Ang mga kabilin sa lapyahan. Garbo kini sa San Remigio. Garbo kini sa Subo. Kabilin, kabilin sa lapyahan. Gawas sa kabilin sa lapyahan. May pagkaon na alamian. Manok sa kawayan. Balin siya na pagkasaluhan. Mga pahan dayon tangi pa si Garbo sa tibuok kalibutan lapihan atong pampingan San Remigio lapihan San Remigio o oh, San Remigio lapihan sa San Remigio kasagikan sa kahitasan ang matahong nga lapihan sa mabuting gabay bayunan ug matinaw nga kadagatan uban sa huni sa hangin ang kaanyang nagpabilin ang adlaw sa kalangitan naghatag kahayag sa tanan mag-abot kitang tanan magsadya ta sa lapyahan lapyahan sa San Remigio sa kanunay pa si Garbo lapyahan sa San Remigio bahani sa mga tao kalambuan natong sa ulo awit tunog kakasayawo sa Subo dako nga Garbo lapyahan sa San Remigio lapyahan sa San Remigio ato nga pagkahandumon ang mahulog kong kagahapon ang lapyahan na kong magkarbo iampingan sa mga tao at yun ang kapay bayunan nagkatagpang inabuhihan sa tanan niya katubigan ipasigat mo ang lapyahan mag-abot kitang tanan magsadya ta San Remigio, sa kanunay
Kato. Pasigarbo sa Subo 2023 is brought to you by the